Good morning mga kapobre. Magluto pag itlog mga kapobre nga. Hindi pangayo sa itong ginhawang gihilantan mga kapobre ba. Ano siya mga kapobre. Butangan ako siya sili mga kapobre. May sili mga kapobre kay aron halang siya mga kapobre. Para mogana gyud ang kaon mga kapobre. Kay grabe gyud kapait sa itong baba mga kapobre. Pero paingon ako maulian mga kapobre. Okay. Nagpangayo naman akong ginhawa sa kuan mga kapobre. Nagpangayo na sa ganahan niyang kanon. Kahapon, nangita kong saging nga Bisaya. Hindi akong gikaon mga kapobre. Karon itlog na po nagibutangan og sili. Ningkamot itaan nga maulian ta mga kapobre kay grabe na ba mo daog-daog ng mga tao mga kapobre nga mawala na tayo income mga kapobre. Daog-daogan na ba dyan kayo? Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Maayong buntag sa tanan.